ano gangi. Hala ka! Ano? Laki bayan! Ang dati pa nagagamit ng ano? Ang account mo sa TikTok? Imo man yung pangalan ko. Ano ba? Naka-order pero imo man pangalan? September 24 siya, nag-live selling, abi kami. Tapos nag-order ka, worth 2,000 siya tanan. May mga dress, may mga sapatos. Iya, Patricia. Iya, Patricia. Ay, ikaw din lang nga. Ikaw, hindi ba mutalaan ako dito? Nang mag-deliver kami ng parcel, nag-order mo ito sa TikTok? Siya din, di ba? Iya, Patricia. Sa TikTok ni siya ano gangi. Hala ka! Ano? Laki bayan! 10,000 sa tanan? Hala! 10,000 sa gi. Man kung items yung gimain. Ito, baala ka na! So, ikaw nagagamit lang ga? At umanin ako! Langga, pero ikaw nagagamit ng ano? Ang account mo sa TikTok? Imo man yung pangalan Kia Patricia Sarhas. Nag-order ka? Nag-order ka ga? Ba't mabayad si mamang mo? Mabaydi ka daddy mo! Adin si daddy mo. Ay, daddy mo! Maligyan na sa diaper! Ano ba? Naka-order? Pero imo man pangalan? September 24 siya, nag-live selling, abi kami. Tapos nag-order ka, worth 10,000 siya tanan. May mga dress, may mga sapatos. Ipinda niya ang baboy daddy niya karon eh! Madala man. May baboy manggali. Damo baboy dira ma, may bayad lang na eh! Bayad ni. Madala ang anay ni daddy. Tao. Sige. Ano na lang siguro namon? Pa-receive na mo nga. Isang sa'yo. Para kasi daddy mo subayan. Yan po lang. Wow! Happy birthday! Sana all! Sana all! Sana all! Happy birthday! Ano ka lang gaan sila nagpadala? Wala. May message sila para sa iyo. Hi, Tia. Ikay. Meaning hamster. Happy birthday to you. Hindi na importante kung sino nag-prepare sini. Basta hindi na magsansad kag mag-worry. Kami na handa sa special day mo langga. Tsagain na lang ang makaya sang budget. Haha. Continue to be a good daughter, sister, and a friend. Having special friends sa iyong mga kilala. Continue pagka-good student, class vice president, and continue pagka-musician. Paghaw na ba ang iyong pagka-piano? Take in good care. Mana may unod pagamay. Happy birthday again. God bless you always. Love from the secret and faith
Ramos Society. We love you so much. Kabalo ka? Nakakabalo kasi, no? Promo ni sila lang ka. Isa ka promo. Kabalo ka mo ma? Kung sino nagpadala? Isa sila ka grupo. Happy birthday! May idea ka lang ka? Ano? May idea ka kung sino nagpadala? Wala si Sir Ramsey. Sarah. De! Anak, tindiper lang ako. Tindiper lang ako. Kantahan natin siya happy birthday. Ganda, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Sir, din si mama at si papang niya. Sir, dali. Anay mo wish ay mo bata, sir. Ay, ay, namatay. Salamat po. Dito, sir, sa tiyan pa ni Boy. Tapos, wish mo lang sa imo bata. Una-una nagpasalamat dito sa Ginoo tungod kay maayo ginong Ginoo kay hindi ko kung gana kaluwa. Okay lang, sir. Thank you, Lord. Salamat lang gid sa tanan kayo sa Ginoo. Padayon lang gid natin sa pagkakagad sa Okay, si Mami. Din si Mami. Ali, ma'am. Wish mo sa imo bata, ma'am. Ano, ma'am, ba't mo siya nagpadala? Hindi ko sila pakilala. Secret lang. Anak, happy birthday. Although, nagid may handa. Pero salamat no sa nag-surprise kami kay. Salamat po ko sa Ginoo kay gitagaan niya naman another tuig nga kun diin akong anak no. Nakabot og 13 years old mo na nga. Salamat kag happy birthday nak. Wow. Sana all! Sana all! Nag-aaral mo mahambal sa secret nga mga sponsor. Isa ni sa ka-grupo nga nagpadala para sa imo. tubang ay tubang ay. Wala akong kabalo kung ano padala sila. Pero salamat yet. Okay, na-happy ka lang ka sa ilang ipadala? Nagpadala sila sa imo dako kayo nga teddy bear para hindi mo gid malipatan forever. Oh, forever gid siya nga magstay sa imo. Ano lang ka? Last message. Thank you message sa ila. Sige. Thank you lang. Salamat. Ipadalhan ka nila sa mga foods. Tapos, ang favorite mo daw nga ginahandong mo nga magkaang ka daw sa street foods. Ipadala sila mga street foods. Tinatouch ka man? Nalipay ka lang nga wala? Ay. Okay. Happy birthday. Kami gali ang Sweet Children of Surprise sa Kidapawan City. Happy kami nga bisan sa kalayo sa lugar, nakaabot kami diri para makita sa personal si Mikay kag ma-celebrate ang iya nga birthday, 13th birthday. Happy birthday lang ka. Palakpakan si Mikay. Thank you so much. Kaya naman, si Sir. Siya pang ilang na pa lang.